Subay sa nagkaroon nga Pasko, misaka o 15 ngadto sa 20% ang presyo sa mga Noche Buena products. Lakip na kinaham na nga hamon o ang spaghetti. Hinon aduna pa mga tindahan nga wa pa mo paaminto sa ilang presyo. Sayra nato ang detalye pinaagi sa akong report. Sa usa ka supermarket sa downtown Coron sa Dakbayan Sugbo, aduna na mga display nga nakadiyang klase sa ham. Mingaw pa usab ang palit busa wa pamulihok ang presyo ug nagpabilin ang naandang presyo nini. Ang price range nagikan sa 199, adunay 270, 369 pataas depende sa timbang ug brand diin mao gihapon kini ang daandan nga presyo. Ang uban nga brand nagpa-buy one take one promo pa sa ubos kaayo nga presyo. Dari sa usa ka supermarket sa Cebu City, wa pay movement sa presyo niini. Gani, doon na pay mga promo. Sir, kumusta ang mga presyo dari karon sa inyong produkto? Nakakita ko doon na buy one take one man sakto ba? Yes, sir. Okay. Unsa man ni siya? This sir, per sheet pan under which is 500 grams and good only for 319 which is buy one take one. So kana imuhang 319 nga presyo mo gyud na usa ra unta ni siya. Yes, sir. Nganong gi-promo siya buy one take one? Gipromo ni siya in advance sa mga customer. Gibutyag ni Ains Kahigas, ang Consumer Protection Division Chief sa DTI, nga doon na paglihok sa presyo sa mga Noche Buena products sama sa ham ug mga sagol sa spaghetti nga nagsukad sa 15% ngadto na sa 20%. Nagpaabot pa hinuon ang DTI sa price guide nga ipagawa sa ilang uluhang buhatan. Gipasabot sa opisyal sa ahensya ang hinungdan sa price movement sa mga produktong pang Noche Buena. Incremental increases siguro sa raw materials. Mo-impact yun na ang last year nga incremental increases sa raw materials like meat, no? Kanang other nila nga ingredients. Gipaniguro sa DTI nga adunay igong supply sa Noche Buena products samtang gitug-an sa tagduma sa tindahan nga naglihok na gamay ang presyo sa mga salad ingredients ilabi na sa mga pampatamis nga nagsukad sa 3 pesos ngadto sa 10 pesos depende usab sa timbang ug sa brand. Nakaandam na usab ang Christmas package nga haom alang sa pangregalo sa Pasko nga rasunable ra usab kuno ang presyo. Nitambag usab ang DTI sa mga pamapalit kay magmatngon sa pamaliton ug kadtong gikinahanglan lang gyud ang paliton. Ang amo lang ipadayag sa consumers is to be very careful and discerning in exercising your right of choice. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.